Mayong adlaw ug welcome sa atong pamalandong karong adlaw. Diya sa Ebanghelyo, gikutlog ikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, samtang nagbaklay ang atong Ginoong Kristo payon sa Jerusalem, adunay nangutana kaniya. Ginoo, jutay ra ba ang maluwas? Kini nga pangutana mga igsuon, dugay na kayo ni. Hangtod na lang karon daghan pagyapon kanato mga Kristiyano sige og pangutana niini. Sige ta og debate niini. Apan matod pa ni Bishop Robert Barron, kini nga pangutana mga igsuon, nagpunting kini mahitungod sa kaluwasan, kalaglagan, langit, impyerno. Apan ang pagtulunan sa impyerno may igsuon nagpunting sa duha ka mga importanteng kamatuoran. Duha. Una, ang Dios mahigugmaon, ug ikaduha, ang tao gawas na. Nganong naay impyerno tungod kay ang Dios mahigugmaon? Matod pa niya, sama siya sa adlaw nga nagsiga, nga nagdanag sa mga buutan o mga dili buutan. Kanunay siyang mahigugmaon, bisan kon ang tao dili sa kanunay mahigugmaon kaniya. Apan ikaduha, bisan mahigugmaon ang Ginoo, dili man ang tao papit sa Ginoo, like dili man siya sunod-sunuran, gawas nun man siya. So diha sa iyang pagkagawas nun, diha magmater ang tanan. Busa ang tubag sa itong Ginoo dinhi sa Ebanghelyo, wala man sa maingon nga yes, gamay ra or daghan ang maluwas. Unsay ingon sa Ginoong Jesucristo? Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. But ipasabot sa Ginoo mga igsoon, stop debating kung daghan ba ang maluwas o gamay ra. Paningkamot sa imong kaugalingon nga makasulod ka sa langit. Og diha sa atong first reading, si San Pablo nag-ingon sa mga Kristiyano sa Episo, kung ikaw ginikanan, kung ikaw anak, higugma ang imong ginikanan kay mauna ang gisugo sa Ginoo. Unya kung ikaw pod ginikanan, atimani ang imong mga anak sa Kristohanon nga pag-atiman o pagdisiplina. Unya kung ikaw ulipon sunda ang imong sugo sa imong mga agalon, bisan kung wala sila diha nagtan-aw, himua nga nag-alagad ka dili kanila kun dili kang Hesukristo. Kay ang Ginoo maluoy sa tawo nga nagbuhat og maayo, ulipon ba siya o dili. Unya kung ikaw ang amo, ayaw hulgaa ang imuhang mga ginsakupan. Kay sa pagkatinuod sa atubangan sa Ginoo, equal ra mong tanan, walay ulipon, walay busing. So kana ang mensahe mga igsoon, maningkamot ta sa pagsulod sa gingharian sa langit, diha sa kung unsa ang atong role sa katilikban. Maningkamot ta mga igsoon tungod kay ang atong Salmo responsoryo nag-ingon, ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ang giingon sa Ginoo matuman gayud tungod kay siya Ginoo. So busa atong buhaton ang ato ang part. Gamiton nato ang atong kagawasan sa pagpaningkamot sa pagsulod sa gingharian sa langit. Di na ta magsigig debate, di na ta magsigig lalis. Focus on the struggle sa pagsunod sa atong Ginoong Jesucristo. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.